Maayong gabi, adlaw karong Huwebes, Enero 31, tuig 2019 dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Nico Tubo, ug gani ang mga nagunang balita sa Newsbits. Patay ang giilang hitman sa self-confessed drug lord nga si Franz Sabalones atol sa gipahigayong bypass operation sa kapulisan sa lungsod sa San Fernando kaganihang buntag. Aniyang dugang detalye sa report ni Chari Coronel. Napatay atol sa buy-bust operation sa kapulisan ang gituohang drug pusher sa barangay San Isidro sa lungsod sa San Fernando kaganihang buntag. Giila ang napatay nga si Roed Cabrera, matod sa hepe sa San Fernando Police Station nga si Chief Inspector Laimel Pasquin, nga kani-hitman sa self-confessed drug lord nga si Franz Sabalones sa Cabrera. Dugang ni Pasquin nga ilang gipaubo sa surveillance si Cabrera ug kaganiyang kadlawon mihimo sila og test buy. Atol sa buy-bust, nakamatikod si Cabrera nga mga pulis ang iyang katransak. Sigon ni Pasquin nga nag-inilugay pa sila sa armas sa mga pulis ug dihang mibunot si Cabrera sa iyang armas, naunhan kini sa kampo nila ni Pasquin. Nasuta nga di lang sa barangay San Isidro mamaligya og illegal nga druga si Cabrera apan lakip na sa barangay North Poblacion ug Pitalo. Chari Coronel, Newsbeats. Ani ay maayong balita. Usa ka Sugboanon ang nanghawd sa January 2019 Architecture Licensure Examination. Top 1 ang graduado sa Cebu Institute of Technology University nga si Justin Lay Ramos. Aduna siya rating nga 83.80%. Si Ramos lang ang taga-Sugbo nga nalakip sa top 10. Gisundan si Ramos nila Carlo Lianto sa University of the Philippines Diliman ug Cristina Relucio sa Technological University of the Philippines Manila nga parehong anaa sa ikaduhang pwesto. Sa 1,990 nga examinees, 1,120 ang nakapasar. Trending karon sa Facebook page sa Super Balita Cebu ang CCTV footage di nakita ang usa ka insidente sa hit and run sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Trending usab ang post kabahin sa road project sa susamang Dakbayan. Aniya si Chari Coronel sa report. Nakuha sa CCTV footage sa Basak Command Center sa Lapu-Lapu City ang pagbangga sa usa ka motorsiklo ngadto sa usa ka lola ug tulo ka mga apo niini nga nilabang sa dalan sa Sitio Iba, Barangay Basak. Ang nakapait kay ang nakabangga ni padayon ra og dagan o wala man ganin itabang sa mga nadasmagan. Maayo na lang adunay mga good Samaritan sa dapit kanitabang intawon sa mag-apuhan. Maayo na lang kay walay nangaangol sa mga biktima. Alas 5:40 kaganiyang hapon, aduna nay kapin 103,000 views ug 1,693 shares ang maong video nga gipost sa Super Balita Cebu Facebook page. Sa laing bahin, hulagway sa dalan dapit sa Hoops Dome sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga gibangagan ang nakakuha og atensyon karon sa social media. Kuha ang maong hulagway kagahapon, nakaani kini og lain-laing komento sa mga netizens. Adunay mi komento nga tungod kini kay hapit na ang eleksyon. Aduna say miingon nga ang maong dalan bag-o pa natukod. Among gikuha ang habig ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa ug matod niya kabahin sa proyekto sa Dakbayan ang pag-ilis sa maong kalsada. Dugang ni Radasa nga tuig 2000 pa gihimo ang maong kalsada ug 6 inches lang ang gibag-o niini nga dili haom alang sa mga dagkong truck nga moagi sa dapit. Ni atong 2017 gipropose na nga pabag-on og himuong 10 inches ang maong kalsada. Giklaro ni Radasa nga aduna ni mga liki ang maong kalsada ug ni salig ang mayor nga iyang ipadali ang maong proyekto. Chari Coronel, Newsbeats. Alang sa latest sa balitang sports, aniya si Ivan Tan. Nikumbate sa pagkubra si Dirk Nowitzki sa iyang season high nga 14 puntos aron mapukan sa Dallas Mavericks ang New York Knicks sa score nga 114 ngadto sa 90 sa Madison Square Garden kaganihang buntag. Mipakita og gilas si Luka Doncic nga mitali og 16 puntos, 5 ka assist ug 8 ka rebounds. Sa wa pa ang duwa, gikinahanglan ni Doncic mo score og 17 puntos aron maangkon ang record sa labing paspas nga naka-score og 1,000 sa NBA nga kasamtangang gikuptan ni NBA superstar LeBron James. Miambag sab sa Mavericks sila Dennis Smith Jr. kinsa mitali sa iyang ikaduha nga career triple-double, 13 puntos, 15 ka assists ug 10 ka rebounds ug si Harrison Barnes sa iyang 19 puntos, 4 ka rebounds ug 2 ka assists.
Samtang nangulo alang sa Knicks sila Kevin Knox nga adunay 17 puntos, 5 ka rebounds ug 1 ka assist ug Trey Burke sa iyang 16 puntos, 3 ka assist ug 1 ka rebound. Nihuman ang Knicks sa 1 ka daog ug 12 ka pildi nga record sa Enero. Mubisita ang Mavericks ngadto sa Detroit Pistons alang sa ilang sunod nga duwa ug mokontrasab ang Knicks sa Boston Celtics. Ivan Tan, Newsbeats. Ug alang sa mga latest showbiz chika, aniya si Hershey Zaspa. Human sa sunod-sunod nga salida, nga gibidahan sa kapamilya actress nga si Ann Curtis ni atong 2018, laing movie na sab ang gikabisihan ni ini karong tuiga. Giuluhan og Just a Stranger, kauban ni Ann sila si Marco Gumabaw ug Edu Manzano. Usa ka romance drama ang maong salida ug matod ni Ann, excited kini sangit taud-taud na sab nga nagbuhat si og romance drama. Gibutyag sa writer ug director sa Just a Stranger nga si Jason Paul Laksamana nga Other Woman ang role ni Ann sa maong pelikula nga gishoot pa sa Europe. Apan, lahi sa mga Other Woman nga roles ni Ann kaniadto, gihulagway ni Laksamana nga mas matured nga role ang dad-on ni Ann. Alang sa aktor nga si Edu Manzano, kini ang labing unang higayon nga modala siya sa maong role. Niadto pang 2011, uwahing nidala sa role nga Other Woman si Ann. Wala pa hinuon gibutyag kung kano sa ipasalida sa mga sinihan ang Just a Stranger. Hershey Zaspa, Newsbeats. Ug mo katuan naglangkob sa mga nagunang balita. Alang sa dugang kasayuran, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sad mi sa YouTube ug among mga social media accounts sa Twitter ug Facebook. Ako si Nico Tubo ug kini ang Newsbeats.